Og siyempre di pod palupig katengban, so excited na mi puhon. Pang budget jud na. Sabaw ka na nagdidi, dali ra mo dako. Hello mga guys, good morning. Katujang na ba na grabe sa kinabuhi ka kalbaryo. Karon ra jud ko yung na short jud ba? Nami padung na manguli. Diha pa nagisampit magajud ko ni dyan sa ti. Tapos dai ko kuwang ni mong 1,000, di nga na siya na ko. Agay. Grabe Ginoo oy. Kay pirmi jud ko luwas sa Ginoo na ako sa kalisdanan. What's up mga kagay? Happy Sunday sa tanan December 18 karon. Pero basin uwahin na ninimo matan-awan. Manimba ta ijawat makadengeg tagmajong pung sa Ginoo. Sakto kadyo among pag-abot dari kining bunag ag uwan garabing kusuga. This Sunday guys, daghan kadyong performances karon kay getting ready mi sa New Year's Eve kay nami mga presentation pohon. Sumo nang tanan mga batan-en, mga daga, mga minje, mga inahan, lulu lula nag-prepare jud para sa ang performance iniga December 31 sa gabi. Tindog ako sa dapit ka, may paglaho, may kataas panadapig, dinuda ako dito. Og siyempre di pod palupig katengbana kay basta mga buluhaton gani para sa Ginoo naapod na si Jah. So mo ni puho nilang performance sa mga amahan iniga December 31 ga practice ni sila harang gi-videohan. Ja, siyempre kami pang mga asawa, mga inahan, di pod mi palupig uy naapoy amo So excited na mi puhon. Happy Sunday evening da ako karon lalula kay dugay na pod mi wakaari. Mga almost 3 weeks na. Ari mi manihapon karon nga kapalit na mig isda didto agianan. Ami ipasabaw sa mama ni Undoy. Da sa bulan ra kamunggay kay sakto ron higop og sabaw kay uwan. Sipon ko kalit magdubuldos ko sa ang vitamin C. Si mama kay dadari galuto na ni og panihapon sila Undoy. Unsay gibuhat ni Rolito Junior. Butan nga naghawan og kamunggay. Ano dali na sa higop ko? Butan. Ikaw na yung panabang. Nakay tangad. Na, ay daghan. Ano ko hag. Tapos ubos no? Dagdag to. Isda sigaan. Manday, manay. Manay ang duhaw. Bantok man po na siya mo maluto. Mo ni beutang ang duhaw ma. Naman po'y bugoy nga ang duhaw. Doy. Di ba na po'y bugoy nga ang duhaw? Hello mga kakahid. Ato sa pinaka magandang room ni Lola Niting. Das Lola, maraming panihapon. Kuha na. Oh, kay naman kuno'y pinaskuhan gikan og Amerika. Lion kuno kay na mga saninang pangbata. Tang tanawon karon. Ano ba bakit? Ay punda. Kanihabol. Kanihain. Ito ang iya. Wa pa maahipon kay wa may kabutan daan. Daghan. Pwede sapatos kayo sa baby boy. Hala. Ya. Jag baby boy, jag baby girl, um takay ba? Hala, rangka cute. Pwede mapunig ba si? Dai. Baby girl. Parang cute pa. Unsa man na? Mura mag Hindi kaya basig baby girl ka iban. mura mag Sini. Kani dai. Ito na brihan. Ito na brihan ma. Diya tay pinutos. Wow, that one. Scissor. Ay, face towel. Kuan man rin ma. bra man na, bra. Ha? Kasi kaya ni mo anak. Hindi, okay na magod ko kay. Imo ni kay dako. Arang gamot sa. Kanasan ni na mana. Basta. Libog na kasi bantajan na ni. Ang lagajud. Duga nagsinina pagbatang iban. Lubaji. Dapat mga Lubaji. sandal. Lubaji. Ako mo ni Baw eh. Ah. Hindi mga dyan o. Awa ataguan naman. Pataguan. Dapat yo. Cute ka jo. Cute ka diya. Cute ka jo. Para sa mga panglaki. Pwede man siguro ang lubaji. Ang kana pang kan ba pang Unisex net. Kaya pang budget dyan na. Di naman ni masigong samsam no. yun, tail tugloy ah. Kaya dahil panglaki na yun. Pambazi po. Budget hapon ka na ilis-lis. Grabe, daghan. Ang may karedal pa. Ano naman kay kuwan na naman marigado yung mga tayo. Kaniday. Oh, kaniday. Ah, kanang dayapin. Kanang sila ni.
O sabon. Mao na. Jojo. Sana na lang ni. O sabon. Sana Ang lang. kami madini sila na abares. Og dapat sido cute. Sama isa ra makatiilan. Og dapat kay Kaya baji. Hoy, sana man ni nga baby girl. Ito po kaya tag ni ate tingin. Hala, ang cute kasi na. Kani merang cute na. Paris Liza. Baji, agaho ah. Dapat ay. Baji mag-imong tanan na. Baji. Baji. Wala. Dali naman nila matupuan, pwede naman ilis-ilisan. Kinsay magkuwang bangun. Sa sunod. Para sunod na pag-anak di ay. Lagi na. Naman. Diba? I love my uncle. Ang cute pa. Mga kao dai. Mga kao. Oh. Mga kao. Nilagaw, ang ka-cute. Nilagaw, ano naman? Girl na girl. Oh, Kana dai boy pwede na laki. laki baji, no? Laki. Laki or baji? Yung di kayo, Jam. may mag-anak ko. Nganak pas lula. Dili, ugnay ko, makuha. Mangmuran. O bago pang inanak dai mapaygo na kay manginat man. Kuan, panitang abot manig 2 ka buwan. Di na. Di na sa rami ka buwan, Niza. Matong kabuto sa kabuan. Ambot-ambot nila sila Dazon. Mahangin lalo man yung bata. Dali. Mahagin pa na mo gatas. Tambagin na nindo na sila. Mohigop ka na kag sabaw ka na nagdidi. Dali ra mo dako. O para ba sa gatas? Pa? Oo. Siban sige sakit yung didi. Oo. Mo ba? Parang na yung nanggaw sa mga puti-puti. Pero kuan siya, paling nabasa. Dain kay. Wala na kabit-bit na tayo sininang baby girl o baby boy. Oh? Ay, dastin, o dun sa atong bata na, di na maghubo. Na may kasulog. Para sa dali pwede na. Ang laban na laman. Ano di ba, bay, gani ahoon? Dapat ay. Kana dai pa. Bisyat. Ano ba? Kana pang laki ni. Mga midyas na, mga midyas. Hala, malaki, dun yung atong bata, kaya pang laki may hatag mo ba? So, manamig banding-banding guys, alas 8 naman sa gabi eh. Di pa mo ko katugon. Ja, nag-decide may nga, ariraman may matugay, gauwan man sa gawa siya. Araw ka, kusog bitaw hangining, unos o kalit. Manang ari may matug. Kita mo guys sa likuran nila. Bago pa ni guys, tag 2,000 ko na nigbuok at to sa gipahimuan ni Lula. Ang plano ko nga, pahimo po nga ni Puhunog na natay bahay kay. Ang ito ko, lami mo tanawon, iliganti ba? Ikaw ba na nas bibi, nagtuon na siya kay. Kasihan mo ko na ugma. Ari may matug kay. Bugno naman pagkadyo. Pero di pa kumutog. Dapas undoy sa gawas. Nagpabugnaw, pero di ta magpabugnaw kay. Agpanuhot. Arira ta. Lami dari kay ganahan ko sa ilang bay. Kaya kalami ilang bay. Maraming nas hotel. At tumimatog. Ito nas mama nagigda-higda. At ito naman sa sag na to. Kaya naman sa foam. Di man sa ganahan. At tos kanang bed. Kaya maraming tug. Arang humukar ba ito. Maglamlam. Hiniragang tiyan. Kaya si Lula. Nampos Lula dari natug na. Ako di pa makukatugon. Kaya busog pa man ko. Mas bibi. Ja alas 9 media, alas 8:17 pa man, alas 9 media, magkuha pa ko blood sugar. Ang gigamit nga rilo guys, Tumiwatch Dubai PH base. Gusto mo mapalit daan ni, nag-sale sila karon, 499 na lang. Sa una kay tag 600, so 499 na lang karon. Agdaan ni na kanang Tumiwatch nga ang nadawat, agbag-uwa pa nagigamit. Asang gitagwa na ang plano gamiton to na ininara magka New Year. Hello mga guys, good morning. Tog pasundoy. Sa ko na mata. Alas 2 na mata ko, alas 2 kay garabig ang damgo ang bijaa. Kamata ko alas 2 jagi ketasan po ko ba. Grabe nga larga ang damgo ang isubay ni Johan damgo. Nagdamgo ko nga naminjo ko nukus ang ex. Ako ra ko ni nabilin sa amang bay. Hapon naman ko no, buntis ko no ko. Tawag na kuno ko nga uli na kay wala ko kauban.
Itebag ra ko ni nga nag-inom pa sila sa daghanay mga aliwaros nga mao pa na itek. Iki panunguna ko ni nga na samo kuno ko. Yan na sa grabe ko nang hilak-hilak. Ya, grabe jud ko nang inantos aran ako nang kikiga ja piso ko koy tarengkaen. Ya, kamatagod ko kay grabe jeng hilak na sa dam ko ba kanang mura jud ko gidaag-daag ba. Ya, grabe sigurong kalbaryo hagang kinabuhi kami pinagkadadyon. Grabe butas dyan ka. Para hubog dyan, nakasuway po ito. Drugs, siguro. Aw, wak mo ko kakita, pero ingin man siya. Inisuway ko na drugs. Siya, mo ito nga. Dara dyan lainag, hangdam ko. Salamat sa Ginoo nga. Karigahang nabana. Katudyang nabana, grabe dyan kinabuhi ka kalbaryo. Grabe siguro ng luod dyan, muraguro ko ron, o kwaknit, nagkagidlay. Na mata ko alas 2 mo to ning kain ko with bread kay katasan man ko natug kog balik mata ko mga 4:50 kay namata na magmamang undoy dari mas mama natug pud sa ubos nagkuan ra dyan nagbutang ra jag fumel to sa dito dagan sila mga sanina kay wa pa man nila nahipos kay na kita mo ra ng box ipadad man silang anti og kanang mga pamasko, pinaskuhan maputong kami na piskan pud mig pinaskuhan mga sanina sa bata. Wa pa mahipos kay busy man sila kaadyo man nakaulig mang hudi-undoy kay busy pud sa ila. Kasi mama busy manas kananan. So ako katarong og tugay sige kog ihi. Bridge man gud si Bibi, hanapag ijang tiil dari sa ubos unsa mo sikat-sikat sa ang pantog ba. Mapag naa dari mo na musiko kaihi, sikog bakod-bakod. Kuwang ang tug. Salamat ni Antinita sa ijang mga gipanghatag nga pinaskuhan nila dari kay nakadawat pud mi para sa among bata ay mga sanina ni nakakuha man pug og pangbaji ug panglaki kay umtakahibaw kung sa gender para natay kapilian. Buntis man pag manghud ni undoy pwede ram na ipahuwam nang nga ng mga sanina kay gagmay man kaadto di man naingog mo last jud kay pasig weeks ra na magamit kang gagmay kaadyo kay mudako na mong pagbata pwede na pud nimo ipahuwam sa imong manghud mong igsuon nga na so, nalipay ko kay raman cute ka para mga munjika bakod na sundoy ngipas ako higdaanan gahapon guys ba nako i-share ninyo grabe ka dyan nag-uwag hapos buntag ni simba ko simbahan nilagtag ko ba ningan ako saan man na short jud Miss Undoy among budget ro buwana kay aga mong kwarta kay expect na mo kay ana na mag nagkakatapos sa Disyembre na short jud mi kay nahuman na magsakdanan naadyo ni og sakdanan kanila mi nagidandagan pero wala ito na short mi kay nadakdakuan man og tingil ag paadyo ja gahapon simba kay nagtag ko kay tan-aw gadyo ko sang sidlanas ang kwarta dahay isa ka gatos dahay 50 og 20 da dapat jud mi amuton kay nagamot-amot man mi kay nag-baby shower man nagamo ang igagaw ja amot-amot lagi pa may iregalo nga ni nagtag kun saan maganda na pag-amot nga wala man jud mi kwarta tingnan ko ja grabe lagi na hanggaan na ba pero saan ka sampit sa Ginoo ingon ko Lord so kwarta saan jud nila nga di jud ko makaamot dani nag-uo jud ko kay amutay ba dyan karon radyo ko yung na-short jud ba nga na-short jud nga totally nga nabilin anang dala man 50 nga kay ikuan man jud gipaningil naman jud katong bayro nang lagi sakdanan nga magipaadyo murag wa bitaw na sud sa plano nga ingato damo to nga ampon jud ko pero grabe ka jud Ginoo ang testimony jud grabe jud Ginoo ba sa kinasingkasing jud pag-ampo ka na bitaw walang-wala ka ba anja mag-ampo jud sa Ginoo. Grabe ka sa Ginoo kay paghuban sa service gawas nami padung na manguli. Agkauban na simbahan kay namre toy baylo na hadas ni Agi. Jawa na ra pud ko makahunan ang kalimot ko kaning bayad naman si Janahan ja Agi jaring gibayad na kuwangan. Ya harap putong gidawat wa po ko maganaw na kuwangan. Ja kay diha pud nagisampit magajud ko ni jan ja ti. Dapat day ko kuwang ni mong 1,000 di nga na si Janahan ko. Agay kraping lipada lagi na upot lagi ang espiritu. Uy ala, mo pa kasi pag-ampo na haning ko, Lord. Tagay ko opportunity rong adlaw makakwarta ko kay makaamot ko sa pang-amutan ja. Napapukoy palitonon.
Pero makakwarta man ko sunod adlaw. Pero na short jud ko sa kuan ba danang mga adlaw dapat na ako record pero nahurot na. Ningat sa ko hala. Grabe Ginoo oy. Kay pirmi jud ko luwas sa Ginoo na ako sa kalisdanan kinasing-kasing jud kong mosampit nga Lord tabangi ko igawas ko nani. Tabangan jud ko sa Ginoo. Ay pa na kaamot ko. Kaamot ko busog pa jud ko pagkahuman kay na may kaon. Kay kuan lagi. Baby shower. Busog pagazog ko. Nakaingon jud grabe jud ka Lord. Sa mga ahang ipang-agian bitaw, kalbaryo yung tagang kinabuhi lang ko pag Ginoo. Ug kami pa'y nagkadajon dutong ahang karaan. Kalbaryo jud ang kinabuhi. Wa siguro adlaw di ko maghila. Hila kani ko sang damgo. Maluha po tong gipadamgo mo putunahon nga ingato. Nailad magud ko tong ahang ex. Kay katong nag-ila-ila magud mi sa simbahan. Simba-simba. Di aga ko kay mutug alam mo just na trauma jud ko ning mga parahubog. Ning mga manginom. Yung nagdako ko expose ko na mahaglok ko sa mga parahubog. Manang ingan jud ko ni dadaan nga. Dito ko moangay tao nga naibisyo. Ang giingan na kay giilad man ko ni da. Isa man kong giingnan nga wa si Daibisyo. Nga kuan si Ja. Kananay Christian, nga na. Di sige mig simbang to nagkailan na ni. Tagaan ko ni Jag mga present, nga na mga chocolate, buwak, sanina sa mga material to nga tagatag na ang tud nga ning sugot nako kay sa mga nanguyab na katong ning tungtong nako og 18 pataas nang uyab na di jud ko mosugot dayon hadyang paantuson mo dineng batasan. Except sa katong bata-bata pa ko, tong text-meet pa kay text-meetan man hatanan na, uyabon man hatanas text. Pero kita na, di na. Kay, tawanan, madsapatag nga na. Gara-gara man lamang baga text man, pero katong nanay seryoso nga uyab na, manguyab jud. Hadyang pantuson, kay, ay hadya man ni mo kasugton karajon. Unsa ka? Kuan? Jan Lloyd? Yan na siya. Mo to nga, nasugot jud to na siya. Unsa bang kaduga dyan kay, expose naman. Kaya sige makuampo sa Ginoo. Ginoo. Ug mao na ni siya. Mao na ni. Pero og di pakitai ko og butang nga makadry na karon kay nagkuan man to sila. Ami si istorya sa laman tanuho campus undoy. Kuan man to sila ka trabaho ba. Ja narungsin bitaw na siya na narungsin siya nga ning palit siya nga na. Kay piso-piso man to ilang term, dus-dus nga na. Kasabot man jud to nga mao na gajud to. Karon ha sa jang giistoryahan ning tugan man. Bantugay kay og manimba mi usahay mi mangiisa si Ja. Maghuwat pug ko, nigbaling sa bahong sigarilyo. Ingon jud ko. Sa ni. Ja okay ran tag sigarilyo inom ra. Ning suway jud si Ja og nga na. Isa jud kong gituganan mo to nga nagray jud ko ja. Napa jay worse. Nagtago pa jud si Ja na wa pa siya mutugan nagnaday sa mga anak. Uy unsa ka mag-inahan ko sa imong mga anak? Tulo pa jud ka buok. Uy nabuang na tiya pagka ako mag-inahan na wa ko maanan magbantay bata. Isa pa ug nisultis dira to di man jud maka do na hom jay chance jud na kay tiya baga jud og di man sa ingon nga pag-discriminate sa mga nanay mga anak pero tugan mo di nang ingog anar mo mutugan nga uyab na mao to. Pa jud sang gipasaylo ning kog sige ning kuan na lamang ko ning compromise na lamang ko ang gisud sang utok sige okay ra pag nay mga bata kay maluoy man gipuk mga bata. Pero nag-away pa mi hapon sang gidawat ja kay di naman jud matabang agi sang batasan kay og mahubog kay mubuang man. Ako may iwajan lahi na maghangan. Himo naman kong Chloe, mahimo naman kong lain na maghangan. Pay ko minabuang man kay wa man di man mi mag-away kay ako wa man ko asa uyab or sa partner wa jud ko problema. Kay pin-minded ka jud ko. Ja sagdan ra siya hanggang sa isang kalipay. Ingan ako nga pagkauyab karon kay manag mahubog lagi. Mahubog kay mo inom man to siya. Man siya patumi ko gadyo ka inom, mo inom magad mga kawat man dyan. Makahibaw mo kung mo inom bisag doras trabahoan kay mo takes naman na lain maghangano. Putang ina naman Chloe. Uno buang na ba ni siya? Kung gano'n man ka, wagod. May away na ng adlaw. Matingara ko, mga away ragalit, manawag. Mutuin ko, di magsilbi nga ni, mamatay ko nga ni. Sa gabi, ilagi, gipadamguhan ko. Nga, siya ko na ihang nabana. Yung mga na to, mura mong natruma, bitaw ko sa gibuhat na nga. Mutawag ra bitaw sa kalit na nga.
muputang ina ragalit dalahin naghangan nanay zay pang istorya nga mga lain hako nung gibuhat pasanginlan ko ni jag mga butnangawan ha gibuhat dalahi naghangan murag sa ida siguro mga ex ja o siguro ja kamubuon ja murag dari na hajang gipahid mato gabi Jesus buto-buto kang dagan kamatali ko naghilak lagi ko sa hangdam ko ba naghilak ko man nagkamata ko nga na lain na maghandam ko uy tan-aw ko naong ni undoy dakong pasalamat das Ginoo salamat da Ginoo kay bisag mo na ihang naban narang itema grabe dyo kong pinanggaa. Di ba ganit ko padigamuhon. Magdigamo ra ko ubos to na he. Di dyan ingag ka ng ning mata na he. Obligado dyo kong magdigamo nga na. O naras dyan sakit. Inalan dyo kong mulihag bro. Nagan na siya. Siya dyan na. So grabe dyan lain. Nagandam ko gabi idi. Mabilo to na mata ko. Pagkalas dos na mukha man ko ni dyan. Kaya ikutasan ko. Pero mautong na mata ko. Kaya gandam ko grabe ngilara. Na, mautong giputa-puta na ba ko ni dyan. Kaya Tagalog man to siya. Utang ina Chloe, ngano Chloe nang paghangan, kalimutan na nga Chloe. Chloe na paghangan kay mo man jang hinga na siguro nga na si jang uyab, jang pasa una nga grabe siguro kato siguro inahan si jang mga anak nga dugay jud siguro pud sa kamubuna do kay inahan jang mga anak sa murag dekada pa sila naguban. Grabe lagi jud aghadjang sure jud ko nga hang kinabuhi kalbaryo og mo jud toy hang nadadjon pero di pud kumudadjon ni ja. Kaya bawa mo ko sang standard, nga di dyo kumuangay nga na, idya laman dyo kong giilad, mo itong napasugot ko. Laliman, pagka kaingin ko garabing bautana, simbahan gud mi nag-ila. Simbahan di mi nag-inilhanay sa mga, kuhan ba kay? Kada Domingo mo simba, yun na, tagaan po kong mga, kuhan. Maadyo po siya mo dapat, gabi po kong tinuod dyan. Mugawas dahi dyan ag tinuod nga batasan kaduga dyan. Kaduga dyan kay musimba, may mugawas, manghihibaho na mga sigarilyo balik dyan, may laman nga, agi ko nung katapad sa bus na nigarilyo baho ko nun natakdan si Jack di jud nagduda na jud kaduga dyan si Jan nigarilyo jud ayon ja ning drugs pa jud mga istorya karon tungod sa damgo ja tungod pa sa gapon grabe ta nang mauta tuwa jud koy kwarta paggawas na nga nagitabo ko ti halati na man nagtagaon nimo sa kalibo ni garcho ara to nang sigas ang mata uy ang una ko na nasabit, uy Lord, salamat ko yung sa Lord kay sa panahon din nga nawa so ko naagad si sabi sa asa so kong nakos kalisdanan luwasan so ko sa Ginoo basta sampit naman lagi ta kinasing-kasing diya ka na bitaw pong wapod tay ingag di pa ta mauwaw sa Ginoo ba nga musampit kay wapod tay daghang mga binuhatan ng mga ngilad kay ngilad pagkag binuhatan grabe uwawa pagka mo sampit kag tabang mura nas tawo nga imong gidaot-daot diya mga jud kag tabang ngilad di ba so anang lami jud putong magtinarong pud sa pagkatao kay makasampit jud tas Ginoo ja mutubag pag Ginoo jud arang lipay algan ngat kaut like kos kalipay naway duham ning mga sa kalipay ug mga nga way kat kay garbing ka lisod kay na boy kapangawat ko katawa ko nalipay ko kay nakaamot ko 200 kay dami may amoton lagi ko koy kwarta ja arang katawa na napay sukli kapalit pa mig isda mag isudan gabi kasabaw pa mig isda gabi katawa lagi ko. Salamat Lord kay pinangga ko nimo Lord. Maraming testimony din nga musampit sa Ginoo. Binakinasing-kasing labi na og kanang ikaw putong tao nga wa pud ka nagbuhat og dautan sa imong kinabuhi di ka butbuton, di ka limbungan, di ka kawatan. Dako kag respeto sa imong mga ginikanan. Nga tagaan jud kag panalangin. Nakakatawa lagi ko. Pero karon ra jud kasuway na short jud kay nagamit jud sakjanan pero okay ra kay makapa gender reveal na may makaadto ni tagbilaran kay daga naman amudagan mo to des nagi pero kuan lagi namurag nasagarot ba karon okay na smooth na siya so magamit na namurag bahalag na short sa among budget basta kay na po yung magamit kay musamot man mig ka short pud og sige ra bitog pangabang mahal ba dag abang gasolina pa at least ka na gastos man mig dako gasolina na ra may gastuson og nailakwon. So, ang naka-learn to mo sa testimony nga kapit ang wangwa jud ka ba? Ang sampit kas Ginoo, ihatag na dun makalipay. Salamat Lord, nalipay ko gahapon kay abi jud ko wa na koy katungnan ba asa ka pula ni. Ko mauwo ba jud pag maylo-baylo. Uwo jud ko suway mo baylo-baylo nga. Kanang nga na kay arang uwawa. Ja murag na ingan ako sa guling mao na siguro ni tayong mobaylo na gadjud ko kuan pang-amotay kay 200 ang uwawa pud mobaylo 200. Sa kinahanglan na itong takna nga makaamot ko kay mo na itong oras ha. Mag-shower na mi. Kaya ni palit raman may regalo.
by group ra sa family ra namo undoy ba. Ya, amot-amot ra ni palit ra mi da. Mo ta magihatag. Pero madali ang program kay mag-individual may dugay ang program murang gibulto ba. Para maet. What a beautiful experience. So wala guys, nakuha na naman sakyanan. Daga na ni Siza. Atong gitakluban nag plate number des ni agi katungan ning gipakita ninyo para sa privacy bitaw sa previous owner. Kay murag naman to ni comment yag siya takluban pa plate number bisag karaan na sugdanan. Atong gitakluban kay para sa privacy sa previous owner kay di po sila gusto makibaw nga. Nga na. Di po sila gusto nga may bawaan sila. Eh, nabot sa iban nga mga maritin pang trace doon nila nga na tumato ang gitakluban ng plate number para privacy po sa previous owner mas bang atuan nga ikapila na mong midanang nagkagamit ginamitan na slain ila mga mo gawas para silang privacy mo natong takluban po respeto po tag-ija katong previous jud nga tag-ijang naka-record dito sa LTO